Maayong adlaw kanyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na ninyo Dr. Rene Obra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og ginabuhi ning akong suwat suliran. Taguala ko niyo sa pangan nga Rian, 28 anyos. Kanhi may kaipon ug may duha mi ka anak. Tagapanglaw Bohol. Punto legal kining akong suliran. Kabahin kini sa apelyido sa akong mga anak. Nagkabuwag man gud mi sa amahan sa akong mga anak. Aron niyo hisabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Ma! Abli, ma! Pa! Abli ko ninyo! Ma! Rian? Ma! Nganong ni amang kaining mga orasa? O gidadapag yun na nimong usa ka tuig pa lang nimong anak. O nganong nagdamang kagdakong bag? Mga gamit ba na ninyo sa bata? Gipalayas ko ni Russell, ma. Unsa? Di palayas kas amahan sa imong anak? Ano man? Ma, dito na ta sa sud magsulti. Kay bugat si Dudong og akong bag. Dali, dayon. Dapas papa nimo sa suday. Kawa ko'y batasan tawana. Pero, basig nagminadita sa siguro ka. Para nangita na ko sa uban ninyang kinitaan. Kay gamay na lang iyang nahatag na ako. Anya, magduhan na gud kabo kang among anak. Kay mabdos ko. Ay, Ginoo ko. Mapagani pagtuig aning kamagwangan, mabdos ka na sa. Murag na dayunan ko no kuma. 3 months naman di aning akong gimabdos. Pastilan, Ginoo ko ni Morian. Nga nawa ka man in taon mag-amping. Nga nahibaw ka naman unta atong imong kaipon. Nga murag wa pamaluta sa iyang mga ginikanan. Ambot sa dato niya maoy. Nga nga nagtipon mi. Dili mi kapugong kay may mahitabo gyud namo. Ay, nag-amping unta ka. Ma, oy na. Ni ana man ni. Mabdos na ko sa among ikaduha. Rian. Ganun na nawag man ka? Dili ikaw ang akong tuyo. Oh, dili ako imong tuyo. Unya, dili ka manawag na ako. Ambot na ko ipasabot ba? Dili ikaw akong tuyo. Wala ko mag-apas nimo oy. Ang ako lang tuyo nimo, mao ang sustento nimo sa mga bata. May problema ng sustinto sa mga bata, oy. Mga anak ko na ako. Pero ayaw lagi pagbuot kung pila akong ihatag ni mo, ha? Mao man ay nag-apa ni mo, good. Kaya tuo mga milyonaryo ko. Pero unta, huna-unaon sa unta nimo Russell, uy. Magduha na ba yan ng atong anak? O ang pagpanganak pa nako di ay ang ikaduha. Lagi. Akong may baon silang mamang papa, na. Nga naman ka, uy. Magsalig pa man kanilang mama o papa nimo. Nga doon na naman kay trabaho. Hibaw ka pa yung bilong minimum ra kong sweldo, ha? Unya, mudi man na ikaw glabaw ba, na? Uy, hibaw kung may sideline ka pang negosyo, uy, Russell. Unta, mupuno ka na sa imong ihatag kay magduhan ang atong anak. Papaabot, oy. Paabuta kung kanus ako muhatag o pila ang akong ihatag. Russell. Irresponsable yung pagkalalaki. Ibaw, dili siya kabuhi ninyo. Ganong gipamabdusang panyag-usab. Pa. Ay, hilom na, uy. Kaya pa datong amahan sa imong mga anak nga way buot. Kay mabdos ka ra ba? Ma-stress ka o niya hinoon og simbak ko sa dangatan na ng bata nga imong gisabak. Ayaw ka bala ka. Kung kuwangon man sa mga bata ang ihatag atong Russell, ni apa man Miss Papa, di mo. Ma. Ma, na si Russell. Nagunsa man na siya dire. Kuhaon ko nun niya ang mga bata, ma. Kay gusto siyang maduol niya ang iyang mga anak. O mukuyog na lang sad ko, ma. Kay gagmay pabaya ang mga bata. Unsa? Ug mukuyog ka sa amahan sa imong mga anak? Nag-uli na day mo. Hari yan? Recorded by X Thunder Gaming.
Wa may gikasabutan nga mag-uli mi sa akong kanhi kaipon dihang gusto niyang dadon ang mga bata sa ila. Nikuyog na lang sad ko kay gagmay pabaya ang mga bata. Bago ko pang gianak ang ikaduha, nagkinahanglan pa sa akong pag-atiman. Og naglaom pasad ko nga maoki na mi tungod og alang sa mga bata. Unya, Uy, nga nagidaman ni mo apil ng inahan si mga anak kuya, uy. Nga bata ra may kinahanglan nato. Gagmay mo mga bata agod. Kisa yung bantay nila. Oh, mag-hire tag yaya. Na, ang sildo naman po daan ha. Mas mainon lang si Rian kay inahan yun sa mga bata. Ay, basta. Wa mi kauyon nilang mamag papa ug kaming tibuok nimong kaliwatan. Nga gidani mong balik ning bayhan og apil din his ato. Hoy Rian, oh, nagbuwag naman mo sa kong maguwang. Nganong anhimang ka-stars amo? ha? Uy, pauli dinis ato kung gidaog-daog ka lang des kaliwatan ni Russell. Apan bitaw kay maayo na ninyong pagkabutang diris mga bata. Nanganha gyud mo diha. Ma, kaya ranin ako. Tungod og alang sa mga bata. Rian, Kaya ko na lagi ang pagbiay-biay nila nako, ma. Basta, ang importante, ang tinagda ni Russell diri nako. basta kung unsay mahitabo sa pasagi hapon, abli ang among pultahan sa pagdawat timog sa mga bata. Ma, salamat. Salamat ninyo ni Papa. Hurot asang kwarta? Pilar, goy, gihatag ni mo na ako pag sweldo. Unya, ang kapas pa di, ay diaper sa mga bata. Ah, kadali pa mahurot sa kwarta kang gihatag di mo uy. Og, tuod di ay. Gipugos na ko sa akong pamilya nga. Papawaon na lang kuno kadinhi sa amo. Oh, Layas na lang ko sabihan uy. O sa kay gamit din higot. Russell! Rian? Ma, dawat ako na siya pagbalik. Ha? Naunsa na masab mo? Dili na gid ko makig-uli pa ni Russell, ma. Kaha. Determinado na ko, ma. Tungod kay ako nahibawan. Nga siya rasab di ay nag-unay og daot nako sa iyang pamilya. Aron nga dili sila ganahan nako. Anya, nganong gidapa man mo niyas mga bata dito sa ila? Yabag siya? Ay nagyog ipakita pa ng mga bata niya, ha? Dili na gyud lagi kumubalik mabisag unsaon. Ug nagplano ko mga mo abroad. Apan sa dili pa ko mo abroad. Kinahanglan ipausab ko daan ang apelyido sa akong mga anak nga nagda sa apelyido ni Russell. Gusto ko nga ako ng apelyido ang dadon sa duha ko ka mga anak, ma. Wa man sad moingon ang amahan sa akong mga anak nga dili na siya mosustento sa among mga anak. Apan maulagi, saya lang sad gusto kung pila ang iyang ihatag o kanus asya mo hatag. Dili permanente. Mao naglagot nako. O gusto kong kuhaan na lang siya og katungod sa mga bata. Ang ako mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana. Ang sustento nga ihatag sa amahan sa akong mga anak, kuwang ragyod ug dili pa gyud permanente. Sa usa pa ang among anak, okay ra to. Apan karon nga duha na, makabungat ba ko kun pila? Ingon man gud niya nga dili ko kabuot kay magbase lang kuno sa iyang sweldo ang sustento. Ikaduhang pangutana, kung dili siya mutuman og sustento sa among duha ka mga anak, pwede ba nako siyang ikiha og vouchy? Ikatulong pangutana, nagplano ko nga mo abroad. Makapugos pa bagyapon ko niya og pasustento sa among mga anak kung makatrabaho nako sa abroad. Ikaupat og katapusang pangutana. Ang among duha ka mga anak nagda sa apelyido sa kanhi kong kaipon. Gusto unta nako ning ipausab ngadto na sa akong apelyido sa dili pa ko molarga sa abroad. Unsa may mga proseso ana? Mas madali ba kon mo cooperate siya nga tangtangon ang iyang apelyido? Kung dili siya uyon, unsa mga steps nga akong angay nga buhaton?
palihog, tabangi ug tambagi ko. Kini ang akong suliran, Rian. Maayong adlaw mga sukintig paminaw, kini si Attorney Elaine Bathan ug ako ang mohatag ninyo og tambag ug dubag sa inyong mga pangutana ug problema na may punto legal. Mga personal nga mga problema ug unsa pa ng mga problema nga nagbagabag nato karong mga panahon na ay mo pagdugay-dugay. Way magduha-duha ipadadayon inyong mga suwat sa suliran_612@yahoo.com. Na atay Facebook account nga kini ang akong suliran official writer page. Padasad atong ipadala sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Ano ikutasan ko lain-lain o klase-klase. Pamaagi kung saan yung pagpadala ang inyong mga suwat o inyong mga suliran diri namo. Ang importante kompleto ang mga pangalan, detalye, hinungdan, sinugdanan anang inyong mga pangutana o inyong mga problema. Of course, no? Big shout out and a big thank you. Dako kaayo ming pagpat among mapasalamaton kaayo mi guys. Sa tanan natong mga likers ug followers sa ato ang kini ang akong suliran official writers page ug sa tanan mga nagsubaybay ug maminaw nato sa ato ang Facebook account. Madungog gina nato sa kahanginan o kung wa mo yung mga radyo or nilakaw mo, namgit yung mga cellphone. Ato ang mga programa ha, mapaminaw gid nato din ha. Maski kaning atong programa kini ang atong suliran madungog po ni nato didto no. So paminaw mo. Letter sender, agoy kanindot sa iyang lugar, Panglao, Bohol. So sa atong tawgon ato ang letter sender sa pangalan nga si Rian ug gipadani niya ang iyang suwat sa ato ang kini ang akong suliran official writers page. 28 years old si Rian, nani siya ikaipon sa una, duha ilahang anak. Ang iyang manggong pangutana atong na sinati kabahin sa apelido sa iyang mga anak kay nagabuwag naman to siya sa iyang kaipon no. Unya murag di naman tingay ni sila magkabalik unya murang ganahan man pud ni siya nga ipausab sige lang kay naglagot man gud ni siya. Unang pangutana, ang sustento nga ihatag sa amahan sa akong mga anak kuwang ra dili pagyod permanente agay mo gyud problema permi no. Sa usa pa ang among anak okay ra ko. Apan karong duha na makabungat bakor kon pila ingon manggod niya nga di ko kabuot kay magbase lang kuno sa iyang sweldo ang sustento. Tinuod kay you know, ang paghatag asa man pud sa siya kuha kung pananglitan wa sad siya ang iya ani magud ni no ang pagpanrabaho nato mo na gitawag natong source of income unya kung pananglitan maura ded pud ang iyahang kaya mauna nga ato pud nang iguon og angay-angayon mo bitaw nang moingon gyud ta mag family planning gyud ta kay kung di gyud ta ka afford magpadakog bata kay ang atong sweldo pwede rag usa di gyud nato pun-an kay maglisod man ta mo gyud na ha mo nay rule nato always no, hindi man gud tingali na kinhanglag science gud ng mga ingon ana mo bitaw na anay gitawag na family planning o mo ni ang inani nga sitwasyon nga gikabutangan nimo karon no Rian nga although magkabungat ka mo pahibaw kaniya nga duha na ning atong anak mo ni ang gastuan mo ni ang expenses unya ang pangutana ana two-way magud ang support inday depende kung pilay panginahanglon basihon nato sa panginahanglon no og pilay gikinhanglan sa bata og ibalanse pod in taon nato kung pila ra puy kaya ihatag sa gipangayuan. Besides, 28 years old man pug ka Rian. Ang pangutana ni tampo ka or gasalig lang pug ka kung pila puy ihatag nga sustento ug suporta timan ina ha nga ang iyahang obligasyon kay di man mo minyo gaipon raman mo sa mga bata ra baya wa kay labot. Ikaduha, isip usa ka inahan ikaw utro pug ka nga obligado nga mo sustento umupadako anang imong bata. So usually divided by 2 gyud na pilay gasto divided by 2 mo ni obligasyon ninyong duha nya kuman hala tan-awa og kaigo ba na sa inyong mga sweldo. Ikaduhang pangutana kung di siya motuman sa sustento sa among duha ka mga anak pwede ba nako siyang ikiha og VAUSI, Violence Against Women and Children. Okay, ang kana siya kay wa siya mohatag og sustento mahog na siya under economic abuse, meaning to say giabusaran ka pinaagi sa pag withhold or sa pagdili paghatag nimog sustento
Unya tungod ana mura kag nagkapuliki, nagkabuang, murang naguba ang imong pangisip, mura kag nagratul-ratul ug asa kag kuha og kanang para pangita ninyo, maunay pasabot. Dili ingon nga kay wa siya ikahatag kay kuwang iyahang sweldo, makiha nato siya. Kanang vowsy under economic abuse inday kinahanglan mapakita nato nga tinuyuan na. Ikatulong pangutana, nagplano kong mo abroad. Makapugos pa ba gihapon ko niya og sustento sa among mga anak kung makatrabaho nako abroad? The answer is yes. Natubag na nako ang pangutana kaganina. Una sa tanan, wa mo'y obligation towards each other kay dili mo minyo. Ang obligasyon sa usa ka ginikanan, amahan ug inahan na anak ngadto sa bata. Di na siya mawala tungod lang kay naay mas maayong pangita ang usa. Bahala nag 10 pesos or 1,000 or 10,000 per month or 5,000, 2,000 iyang kaya mahatag. Pugson gyud nato siya pahatag sa iyahang share nganuman kay obligado man siyaan nga muhatag ana. Obligasyon man na niya ha. Ikaupat og katapusang pangutana, ang among duha ka anak nagdala sa apelyido sa kanhi kong kaipon. Gusto untan ako ning ipausab ngadto sa akong apelyido sa dili pa ko molarga abroad. Unsa may proseso ana? Mas dali ba kung cooperate siya nga tangtangon ang iyang apelyido? Kung dili siya uyon, unsay mga steps nga angay nakong buhaton? Okay, ang kanang pagdala sa apelyido sa bata, labi na kung pananglitan illegitimate, apelyido man gyud na sa mama, no? Depende man gyud na nimo kung unsaon nimo na pag padala. Basta kay ang importante, gi-acknowledge sa papa ang maong bata. Di naman na nimo matangtang sa birth certificate ang pangan sa papa sa bata kay naa man na dito. Iya man ang gi-acknowledge inday. Unya di man na makadaot gud sa bata. Ako honestly ug ako'y imong pangutan-on, dili man kay kumuuyon gud ana nganuman. Kay nganong ato mang tangtangon nga mo man ay kamatuuran? Nganong ato mang punteriyahan ang apelyidos bata kung nagkadisgusto na tas papa? Unsa day saan ang mga ingon ana, oy nganong kinahanglan magduna nato usbon ang apelyidos inyuhang mga bata tungod lang kay wa na mo nagkauyon sa amahan or sa papa. Nganong ingon ana man ha, pasabtagod ko. Anyway, ang ako ang punto mauni. Ang kanang pangan sa bata, mauna ang iyahang identity. Swerte na kaayo mo nga maski wa manggani mo na minyo, no? Gi-acknowledge sa papa ug buo ang pagkatao niya. Magda na lang hinuon naglibog sa bata. Kung imo pa ng usbon ug imuha pa ng tangtangon, no? Ayaw na lang nagtangtanga kung ako'y imuhang pangutan-on. Kay total, consistent man na sa nakasuwat dinha sa birth certificate. Ha? Mga sukintig paminaw, hinaot unta nga namin nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan, daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon. Hangtod sa sunod nga sugilanon dinhi gapon sa tuang programa, kini ang akong suliran gikan sa RMN Production Center, Radyo mo Nationwide. Tatak RMN, daghang salamat ug maayong adlaw.